Ganyan ako dial sa imong cellphone, di man ka mo tubag. Wa kay busy man ko kanang kon ko ras tong pagkaon. Ang cellphone ako kadto maso sa bahay. Kaya mo ko lang kaangyat na ron pagkaon. Nagilak, May nagkanta-kanta ra to. nagilak ko kay na may gi-upload si Jijin nga. Mura magkamalipay. Siguro may gani o pagkangaris po kami kaya bata. Aw, mo di, what is blue rabe? Siguro may sitiri, wa na rin sa kadlawon pag may nanita nila. Mo ding na mag-gi-upload si Jijin nga. Mura ka malipay ba? Kuno toy. Halaluy nagniwang na sa. Tiguang na maguna sa. Bye-bye toy. Bye-bye. Bye-bye ati. Ano nakita yung ko buntot na. Baile. Baile. So asa sa ihatid guys. Uy, si Riz. Siya bis nagatago-tago, umi. Babay na ati. Bye-bye na. Bye-bye. Hug na ati, hug na. Sa bag ni Ansan Blanton. Ay, sorry. Salamat sis Ansan Blanton sa iyang bag. Wow. Salamat eh ka na sa bag ni si Sansan Blanton. Salamat ka doon yung si Kami. Unsa guys ang lagi ni siyang gihatid salamat ni Ansan Blanton sa siyang bag. Duha man ni ka bag na kang pinalit ni Ma'am Bisminda. Salamat ko kaadto ni Ma'am Bisminda kay duha ni siyang bagi puli-pulihan og gamit. Sa pagamping dito na kay sa Juha palagi kay alas 10 lagi isang klase guys ja. Masakay laman sa dari og alas 8 para makaabot sa jag. Dali ra man kaadto guys 30 minutes abot naman sa dito. Bye. Bye. Bye na camping na. Unsa guys naanad na malagi nga amo lagi ni sang ihatid kay di lagi pud kuan nga uli namon as ihatid kanang ihatid din na namo. Balag dari ra sa Liluan Port. Kung naghatid ni Crystal kang gihatid dito sa Santander ay sa Liluan. Diya. Nagi kuy naman ni nga hang wanog manok. Ini mga manok guys kay naidaghan lagi buhi niya mong silingan dari manok. Diya bago pa ko na ni nag-harvest niya hang tawo na napis say daghan. Makalibre ra jud ta. Basta panghalan ni mo ni sa mga dahon daghan ka sa bunga. Kinanamungan nang wa na pud ng tawag dito. Sunod-sunod lagi sa kuan ba. Diyan guys kanang medyo di na masakit agahang kamot. Kani di atong kamot guys kay nananaw di ko video ni Doc Willie basta masobraan na rin atong kamot og ka pang lihok-lihok lagi wala gina ma sakit. Diya banhod lagi kadto nihang mga duha ka kamot kay tungod lagi ni sa hang pag luto-luto. Diya sahay kay makapanghugas man jud ko sahay kay di man jud pwede di ko manghugas sa mga lutuonon diya gikan ka nagbiko diya maghugas diya, init so man ni resulta nang karon magamping na jud ko kay lisid ka jud ay natay
bation sa pihang kamot. So ato ni panguhaan guys kay Roma. Diyan mo guys, niabot na sila sa Gigi dito sa Bohol. Birthday ng nanay ugma. Kasabot raman tos nanay guys nga, di ko mauli. Salamat di ko ni Ansan Blanton. Nakirat ko ganiha kay kuan. Kalit laman si Jaub. Sin og palit ko lagi na magsadaan. Ja, timing lagi pud nga larga si Cristel. So makapaghatag ko galawan si ni Cristel. Kanang makirat lamang ko guys kay mukalit na lagi na siya og sin og Gcash. Salamat kay Kadyo. Guwaps. Ja, yung palit po kukuan kanang sadana mo para ang Cristel po di wala mo kablagan niya kay arang sa ba kay naalagi nagparty dari sa mga kuan mong barangay na nagparty niya saba Kadyo karon pa jud nahilom. So hajin na sang ibutang agnit dia guys kay lagi mga ditso rag sedari para manguha. Kuan. Ya nak taas Kadyo. Hindi naman siya og Nazitay na sidan ato naman isang tortahan or pretohon sausaw og bagoong mga na guys wala tay ganapron kay wala man tay luto-luto ang ganahan lagi kung ako magluto-luto na dyan si pahuway sa nihang pikas kamot lagi kay lalim tama balian tag kamot napatay pa eskwela wa pa nahuman 3 years kapin pa 3 years kapin pa nang antuson nga makahuman si Cristel guys. Ini siya mudako na ni siya basta kuha ni mong dahon kay ang pagdako na nampunta man sa dahon. Sinang manok ko nga mudto naman ja sige man siya tagaok wa naman pud mo uwan guys nang bas kuha niyang lurok na mga siling atsal na siya. Dari ko spikas na po ko yung mga sili nga itong hang kay Magbicol Express ta. Hara na sang balhinan og kuan guys kanang magsige na jud og uwan. Dako na sa jaw. Jaga tang malbiri. Nga kuan man wa man munga. Kay dadtuhan na sang ipamutlan guys kay rong daghan na pud sa bunga. Kaning atong cranberry dagan na kadug hinog dagan kay hinog tamis day sa kuan kanang hinog na kaagi tamis siya guys ug kanang hinog na kaado siya. Mutilaw ka na ninak.
Di oy. Pigang ra kang mata pero ya. Mas lum kanyang giyo pa. A few moments later. Guys, madsong buntag ka ng guys manawag tas itong mother dear kay ijang birthday lagi karon. So akong suwayan og dial guys. Okay. Kanara ba ijang cellphone? Kuan ka ng may signal usahay. The subscriber cannot be reached. Please try again later. So guys, try na number ni Junjun. So kay signal eh. Ring na guys agkang Junjun. Ito guys, tanaw lamang ko silahang mga kuan. Mga gi-upload ni Jijin. Kanang sa murag sa daghang nanay nga di mi kumpleto. Sa madud nay kanang na may kakulian lagi niya mga kuan dari. Pero hamantang gipaningkamutan guys nga makauli lagi ta kun saan man nga di man jud gitugot sa Ginoo mo nang pohon makauli ra lagi ko malipay ra na siya kay haron na siyang i-surprise muli ra ko pohon isag di ijahang birthday kay nakakita jud ko sa video na gi-upload ni Jijin nga mga di siya sa malipay kay gisang gibanggit kay ijang mga anak so naman po ko yung mga isuon nga po nakauli guys nasa Manila si Mitam, Mandilina wajid mi nakompleto ba pero naadjud sige pangita nga anak ja ito guys kanang malipay lagi na atong inahan nga nay mga anak nga muuli manang murag itapod ba nga anak nga malipay pud ka ng ulihan ta sa atong anak nga nabitaw ka ng makahilak ka ng makahilak ka nga mga sa atong pagmahal sa atong mga anak na ba kay lahi men mo guys kay super love man din namo among inahan kanang mingaw po ko guys kibaw ba dyan ang nanay nga love dyan na pero nihilak ako sa kamingaw guys mingaw ko nga wa po ko naka-attend sa isang birthday malipay lagi na siya ba sa bisag birthday na laman niya nga na ba pero usama no adjud gitugot sa Ginoo nga makauli ko kasi dyan na mo guys kay kuan lagi ka nang hilakyon ko guys kanang bisang ganang muuli ko na tayo guys bisag magpapabasa po ko ni uli mag birthday ni Terry nang usulan jud ko nga kanunay ko makahag sa nanay ba kasi siya naman guys nga basig na mo inarte ko pero deep inside din sa kasing guys ko sakitan ko nga mapo ko nakauli nga naman pero muagiran ni ug mawa na ni katawag ro kong nanay ron mawa na ni kay sige di kong dial di lagi siya mo tubag ang tawagan kasi tubag Hindi na sila makontak kay lang kabisin dyan na guys sila. Nagmanyanita man sila guys nga. Igura dyan ko naka-tanaw dari sa i-upload ni Jijin nga. Nakahilak ko guys kay wala din sa malipay. Ako na sa malipay. Kaya dali ko ng mga anak. Malipay dyan lang.
Yung reply din si Ali na ako na yung gabidjuki. Hindi makaistorya na na yun. Si BBM na lang gitawagan guys. Kaya may signal niya sa cellphone. Ruby. Nay! Hello. Happy birthday! Happy birthday, Nay! Salamat. Oo, makukauli, Nay! Hindi mo hila. Happy birthday, Nay! Pagay. Luwi naman ka, Nay. Nala, happy kasi mong birthday, Nay. Nagawin na kila. Muli lagi ko na, Nay, bisag din mo birthday. Mupadara ko ni mo, Nay. Kuhan, para si mong birthday, Nay. Oo, kila-kila. Salamat. Yan sa may luto na. Ganyan ako dial sa imong cellphone, di man ka mo. Tubag. Wah, kay busy man ko ka nagkwento ko rin itong pagkaon. Cellphone ako tumasod sa bahay. Kaya mo ko silang kaangyat na rin pagkaon. Nagilak, May nagkanta-kanta na to. nagilak ko kay na may gi-upload si Gigi nga. Mura magkamalipay. Kasi may gani o, pagkang aris po kami, kaya bata. Aw, mo di plurami? Si pura may si Tiri, wala rin sa kadlaon. Pag may nanita nila. Mo ding na mag-upload si Gigi nga. Mura ka malipay ba? Ha? Nag-upload si Gigi mo nagilak ko kay mura ka nalipay. Sa? Mura ka nalipay ba sa imong video? Ay, yat, yun nga ang saman. Katong nag-upload ba gikantahan ka nga mura ka nalipay? Ha? Nay, mura ka nalipay ba sa gi-upload ni Gigi? Happy birthday, Nay. Love you, Nay. Sige, salamat. Love you po. Mingaw man ko, pero sa man, Nay, kasakit man sila dari. Nagkasakit mas Nicole. Nagkasakit sila dari, di na pwede bidyaan. Happy birthday, Nay. Love you, Nay. Sige na naman. O, sige, di mo mahilwas yung buwan. Dato, sa? Oh, sige, Nay. Love you, Nay. Sige, may signal ng ka. Di ka abot ang signal ng buwan. Busina. Oh, sige, bye-bye. Love you. Kasi, I love you. Amping mo diha. Oh, salamat, Nay. Love you, Nay. Sorry, Nay, ha. Huwag ko nakauli. Sige. Love you po. Love you. Ay, laman. Si tatay, Nay. Mama, sa una, Roy. Kita sa kanya, taglimit kayo magpain ng course tubig. Oh, sige, Nay. Love you, Nay. Amping mo diha, Nay. Sige. Love you. Uya man na mo day guys nga naghilak makasagkahilakan sa isang birthday kay wala si Tiri og si Kuan Lorami. Murag nakuan ko guys baka bag ako ra wala to namang bisija ka ng malipay nga na. Ya, mo gali kay naka-istorya na si Zara. Grabe na jud ganihan na jud panawag. Ya pasensya naman jud guys nga na jud mi hilak na jud mi basta inahan na jud namo nga na hilak na jud ko yan ba. Ja guys man yung video guys, salamat jud tanan guys. Ja happy birthday sa mga tanan nga nag-birthday karong adlaw, December 10. Happy birthday jud tanan sa ang inahan. Nga tagaan pa og taas nga kinabuhi og tagaan pag katuigan nga mag-celebrate nga kaadto ko makauli ko nga na salamat kaadto sa Ginoo nga napo ko yung mga ginikanan nga ingana mapagmahal sa mga anak sa pinsinja kabuk anak pagmahal nga inahan ba. Salamat ka Diyos. Kanang pasalamatan ka Diyos Ginoo guys nga kanang nakoy inahan nga ingana ni diya nga mapagmahal sa mga anak nga na ba. Ja ano yung video guys, salamat ja si Manix Lagra. I love you all. Hamping ug amputan tanan guys.